Yata, kaya tunda nga to, si 20, liko, si 30. Uy, chika boss. Wala na ako ng chicks, boss. Kaya sakit na kayo dari o bagkor ako nasakitan. Gurit mo dira kay mula garata. Boss, ina-ina na nga. Asa man tong naman sa iro diri bay? Shut Sila magibulagan tag uyab. Agay! Se! Ayay, sad boy maning bangkiro bay. Sakit kay mga babae. Glasgow nag-inom may ino nang naman sa iro. Uy, boss! Asa ba ka? Sakay ka? Uy, Glasgow na masayro man dining kagwang unya naginom-inom. O boss, masakay ko boss. Asa na ka pato day? Ay diya nasa Pikas Isla boss. Aw, doon ba kaya day? Bilisa, tagay sa tabi. Dali. Ay kabuang gipainom pa yung pasahero oh. Siyat ba? Aron nindot mong biyahe ba? Abog na awa oy. Siyempre. Red door sa good ne. Nindot man di ka mamasayro boss kay libre tagay. Nah, kasig mahubog ni karon ba di ni kabot sa Pikas Isla. Siyata, kaya tunda nga to, si 20, liko, si 30. Di ka ta maipit ana boss. Dilan. Wa makagsayos kuwangan. Dugay na kong masiro diya. Mao man ka ana boss. Gi, salig ko sa imo ha. Magsiyat, taron ka nasakitan ko. Boss, ay palabi ha kay basi madisgrasya ta. Ay, kabala ka. Anda dari ko ani. Boss, dugay-dugay pata makalarga. Paabot sa tagpasahero. Samtang nagtagay ta. Imuha ni oh. Maktay mo ba kung taning style ah. Mas sila, di tayo bihira din. Inom man. Hoy! Masayro mo sila eh. Oo. Napoy pasahero nga isog man kayo perti man tang gamaya. Oy, iso pa ning gumayan eh. Pasahero daw boss oh. Masayro ko. Ano man, masakaya ka? Oh, musakay ko. Asa na ka pato di ay. Pikas Isla, sa Lupon. Suga po ng saruan eh. Dali! Oh! Kanawara pa isog-isog unya mo inom na day gyapon. Isog pa, kusog rin mainom. Bugnawa, oy. Kusuga pod mo inom tawhana oy. Diyan kusog, kita ka na eh. Relax lang, boss. Magtagay sa tarong kay kulang kay pasiro. Luwag pa kayo. Oh. Uy, chika boss. Wala na ako ng chicks, boss. Kay sakit na kayo dari o bagkor ako nasakitan. Lolo, sakitan daw. Boss, di pa ta malarga? Magtagay sa ta, imuwasan niyo. Galasgaw ni trabaho ah. Matod ka ni niya nga naglami man sila giinom. Matay mahatod ka tanay. Matod lagi mo karon, ako'y bahala ninyo. Taki na ba, kay guhol ako ba oh. Tuara nang hubog na. Gurit mo dira kay mula garata. Boss, ina-ina na nga. Waan na. Pitik to ng Red Horse.